Giplastar na karon sa pamilyang Lima ang patayng lawas sa usa ka iladong freelance model nga si Gina Lima sa Mata Funeral Home, Bayugan City. Nakahanay na usab ang iyang lubong nga ipigayon sa Nobyembre 27, 2025 sa Green Meadows Memorial Garden, Bayugan City. Kahinumduman nga misentro sa kontrobersya ang iyang kamatayon human sa akusasyon nga gipatay siya sa iyang karelasyon nga si Ivan Cesar Roquillo. Si Roquillo nakaplagan nga patay usab sulod sa iyang kwarto hinungdan sa pagsugod sa daghang espekulasyon. Apan sumala sa report sa Quezon City Police District, pinaagi ni QCPD-PIO nga si Police Major Jennifer Ganaban lahi ang nadiskubrihan sa investigasyon. Base sa ilang nakuhang report, hinungdan sa kamatayon sa modelo ang paghuot sa dughan og dili tungod sa bisan unsang krimen. Padayon ang pamilya sa paghangyo sa katawhan nga hatagan og respeto ang pribadong pagdumdum sa ilang minahal nga si Gina. Mga katropa, aron kanunay mabatnan ang lig-on nga panglawas, inom kanunay sa Santon Plus Gold. Alang sa dakyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Real Buro Alinton, XFM News.